Welcome to my channel. Ikaw, itong high school ko, nakuha sa aking papa, nasunog ko ang record natin. Sinsiyon na, sinsiyon. Oo. Sige. Sisilig kita diri. Okay, siselect sunta. Salamat sa So, moagi ta. First time sa ni moagi ron sa siselect kay kana ganing pabor man gud diri. Oh. Ang busy, ang busy. Diri eh. Ubos ang ubos buka ta buka. Okay. Oh. Na, mag-iso rin tayo ng po. Okay na. Iso po na mag-iso. Ma, pwede ka magdaan ni Buhatan ng gabi. Ang bibi. mangga. Kaya lisod na kambing mang gabi. Oh. Drama oh. Ya, ambin ng plastic na blue kaya na ipagkaon niya. Ako nang gita tuyo kaya para natin may. Okay. Oh. Salamat. Muli nag dako ani kay natay na doon na to. Barato ron. Oh, ilaha mang abot to ma. Local ko anto nila. Kana local nga abot nila ba? Sir, diha ba sir dito ba sud? Ilang local nga abot. Ila tong tanong. Oo. Tanong nila ba mga Ako. barato ra ila? Ato da ilang tabo-tabo dito tinuod ay nasa. Dili na pirmi. Dili de permi ano ka timing dito ma. nga wa na. Di ay. Taga Talisay jud ka, sir. Cebu City amo. Ah, pero mag-ana jud ka permi. Ano ko maagi? Yagi ko karon ako sa hero. Ah, murag na ano, murag imong murag part sa imong pathway. Agi ba? Na-timing sad nga nagawasan ta niya no. Oh, wa mo gyud nakay di agad. Bisag na rin sa highway, wa mo kay. Bitaw. Murag yung hungan sa Ginoo nga. Maagi lang diha. Di kay si mama mahasulan na siya kanang magkanagan sa ani, magsakay mag-transfer kay labi na senior ba. Sorry po sa sabihin it. Gusto senior ka ng ritso na bitaw. Inaarong oras sa normally dili parang traffic. Dili. Kung an maro alas 3 pensize. Dili pa kayo. Ang traffic mga unsa na ni oras. Parang alas 4 to alas 5. Hala, hapit na. Hapit na yun. Nag-process lang ko sa akong delete kay Anong layo mong mag-process? Diha man min nakapuyo man ni diha Talisay tapos na pagkasa nilang mao sa judge sa ansa na ma? Judge ka no? Judge man siya kasal niya. Nangayo man dito ang lapu-lapu o kanagan certified true copy. Na-record pa diha? Na. At alisay siya. Talisay man siya nakasal. Pag-ika na ng lapu-lapu diha. Gikan mi. ka na. Morning pa mi dito. Nya. Di ari ni diri. Nya dito ko make sure dad sa di pa mo Di ba mo daan ba nga dito na lang ta ba nun? Anak po mo balik na sa... Wala mo gisakyanan nga dito diri. Di ba nakibaw pa mo dito mo dito sa lapu-lapu hindi na. Dito na mo diha ang gali ba? Ay gali wala lisod-lisod sa ta. Gitabangan sa kay senior masad good. Kuha mag-requirements. Mamunahan na. Liman ka? Edad ni mama 76. Wa pa siya birth certificate. Wag gid bisag kopya, wag gid. Wala siya dito. Natulog ko ng record na ako pag Di kay after man siya sa gubat. Ako din amahan di film to gubat. Na sila? Ako mo yan. Natiman to. Ay, giatiman to. Dili na tao sa Cebu. Vicente Soto. So ilan na sa una. Di na nga tao na Amerika. Okay, basta sa hospital Kuan na. man good, Je. Mama, kay balay ka man no? Mutong wala mo. Balay man siya. Why kaalam sa gamay tao. Niyan dito sa katong sa Lapu-Lapu na ipaadto dito sa nag-inusaran simbahan sa una sa Lapu-Lapu ba dito pud mi. Wala sa record siya dito. Wa gid zero. Wa jud kay papilis. Pagkasal sa una wala siya mag-requirements no. Pagkasal. Wa mo pangayo Wala sad. Siya pangayo. Wa man siya pangayo motong ditso ra. Ako sa dito, 5 na 5.
tama na. Oh, alas 5 man sila Dili pa. mag-close. Abot pa kita. Abot kay nag-taxi man tama. Oh, jeep mo di. Na, kung nag-jeep pa tama, wajud Dili, kita kaabot. Nakulakaw, hasol. Oh, later. Pamahuman yun. Oh. Gusto na lang kayo kwarta. Basta kugihan lang yun ni mo. Oo. Mahuman naman yun siya. Mahuman siya Ako, kang surrender hasol. man ako. Sabi ako anak eh. Wasa na naman. Sige, ikaw. Taksi tahan. Dapat di mo kapunta. Murag karon jud ako na feel karong adlaw mo ba nga. Senior na jud ka ma kay kanang gunita na ka ma, hinay na imong lakaw. Sa una kay paspas lang to ma. Karon murag nahinay na gid imong lakaw ma, senior na jud Di ko ka. bantay ko ng edad sa tao no. Ah. 50 ni mo. Inig 60 ni mo, usab ni mong kusog. Oo, labi na. Kada Nalamba 10 years. Oo. Ah, kada 10 Kada 10 years years. kabantay ko niya. Ah, 60 to 70, usab-usab ka. oh. Na 70 to 80, usab-usab di kasi. Di gid ba makausab ba? 14 Pero years. kita ko sa uban bisag dako na ilang edad, paspas man mo lakaw. Kuan, di pa anad maglakaw. Nakuan man ko. Pero player man ni si mama. Siya Alam ko na siya. Kanang Kaluoy sa katulay, mama. Lambangan siya. Kalamban ako din. Katubang nakuan ka man no, nalambo na kaluoy sa taon, eh. Bukog-bukog, Isod bukuan ko man. sa una ko. Kaluoy sa nimo kaagi mama. Mapay kagulitan mo. Ngunit ko tanong, di makadaog na ko. Kaluoy sa Hindi lang siya ko. Asa ko pa daw maka... Mas may kinamaligid kang tambo ka kay di mo pa man. Baga mo gulong. Basta Ilang tambog. sa makulong kay medyo pagkakuan sa angan. Iyang yun. Kung ako ba, kanin ako. Wala. Bukog-bukog. Oo. Sakit kina. Ilan tan ko ano eh, dugan ayo. Muna naka-minor sa tungkol. Paglakaw. Kung di ko magkuhan ka lang, kay pa mag sikay-sikay trabaho. Kasi kaya-kaya pa man. Kaya maglubog na kuyaw magsuka. Magsige sa kag standby, samot kag kaluya. Oo, kita tinuod na. Sige standby kay mong bukog mo aksyon naman siya pang luya sa kaysa masikag lakaw. Pag-ihok mo daw kay magwasi nga. Masuko ko ka na kay nang mga laman. Di ta naman siya palihok-lihokon. Balihok Mulihok man gyud. Kanang lihok lang nga dili mangusog bagkuan ba. Dili man mahimo. Ang iyang lawas lang maglihok ba nga dili mag-alsasad. Ay, galsa ma, mangalsa man ni siya. Lagi ka tong jar na way suod. Kana bang mineral usahay, alsa no, sabi. Ako kay ako na anam-anamon. Anam-anamon na siya nako. Ano ka iyaan ko, cinta na ganito mo ito, agtika lang mo. Ikaw ang mata. Oo, kanang. Matay na ginawa na pa. Kat pag kural, ambak mo. Hello. Kuya. Di ko kutuwa. Ay, dili ito buka. Ha? Mga karne tinga kayo. Kao na niya. Amo ka ulit. Kung cinta na nila at pag paril. Mm. Kundi, gisirahan man siya sa pultahan niya, di kagi diri. Oo. Ang box kural eh. Kuya. Kural nga inanir katag-asagon. Ay, Apa ako na kana- black ba? Halo black kana ba? sa gawas? Halo black ba? Yan kataas. Kalayak Oo. man. Hindi ko kakaya. Tingin ka na siya agi. Ano ko, nilayat gid siya. Kaya sirado man ang kuha. Ano, Oo. kalambak man. Kuya. 83 mo ito namatay. Ako muna ka lang. Muna pa magpupusgan pa kayo. Tingin nga nung nagdayo sa itong una-una. Pag atong tiil ba, hinahinay na ba? Tinubod na eh. Ang problema naman, paspas lakaw kay magbakang sa pumuna-una. So we're on the way to Lapu-Lapu City. Ansa ma? Uday nagsisakak ka na. Oo. Hindi ko'y pirana. Ah. Buwat na katubo.
Cebu, Philippines. Welcome. Moagi ta karon sa Sisilex padulong sa Lapu-Lapu City Hall para makaabot ni before 5 p.m. We are in SRP South Road Properties in Cebu, Philippines. O gikan diri atong makita ang Sisilex. Mo na, nakita na to ang Sisilex. Ana ta moagi kanang bridge, pinakabag-o nga bridge sa Cebu. Di adiri sa SRP South Road Properties, Cebu, Philippines. Pero mao na siya Sisilex. Bayad man tanong, huwag 90 pesos. Ihunong kita nila. Hindi mo tablihan. Hindi ka kaagi, hindi kang bayad. Kanila, ito hatag niya. Pwede yan. Oh, look at that. Mao na siya ang Sisilex Bridge. And this is our first time nga makaagi dinhi sa new bridge dinhi sa SRP. Yan. So balik duha siya kako ano, padulong dito ang padulong diri. So doon siya ka-way. So left and right. Now we're on the right corner. Yan. This is beautiful experience with Mama at the back. Nindot comfortable po na among gisakyan karon. Comfortable siya among gisakyan. Nindot po siya ugon ba. Padulong sa Cordova, Lapu-Lapu City, MCIA. Look at that. So ni kanao. Yan. Entering 80 speed enforcement. Yan. Oh. Kanindot aning agiana, no? Trucks use low gear. Sa mga pahibalo. Yan. That's the beauty of CCLX. Yan, oh. That runway truck ramp 1 kilometer. Very
Beautiful experience. Kay way traffic. Single line only, below 400. Runway track ramp. Daghang mga paybalo diri. Emergency parking for vehicular breakdown only. Truck escape ramp. Runaway truck ramp. Yan. Emergency parking 500 So look at that. Beautiful. Walay traffic. And look at the sideways. Oh. Dagat na. Wala gi imposible no, mabuhat gud, malabang gud ang kaning bisag unsa kalam sa dagat ba, mabuhat ta gid paagi. Grabe kaalam sa tao no, wisdom sa tao ba. Buwan tunnel mong gani, no? Oh, tunnel sa Tunnel sa ilaw. ilaw. Wa ko kasuy ina na Tunnel din. ko no, abawa ta dire. Wa ta diri sa Wa ta diri. sa Cebu no. O sa Pero sa Philippines wa sa tibok Philippines wa no, tunnel. Anay tunnel mubo kayo, di gid balaw. Sa dagat? Pero wala pa. Ah, wala. Buwan gid dagat na ko no. Grabe no. Pero delikado na kung di may pagkabuhat. At tagis pinakalaw. Lawom di guys sa dahil ko yuta ba. Oo. Pagdikan sa dagat ba kan Oo. pinakalawom. Pinakalamo. Pero delikado lagi no. Kay what if kung magkinaon sa earthquake or movement sa kuan ba? Oh, Makuan dito na ba tubig no. puno dito. Mao. Ha? Puno dito. Di Oo. ko gawas. Lagi. Paano ba na murag advanced thinking? Papan kanang lugar nga way earthquake ba. Oo. Kaya ng mga Middle East, huwag na ilingon. Una ang nagyapon din, kundi gilingon ko ba. Dili nga na agad sige. Reduce speed now. 60 na. 60. Single line only below 400cc. Say meaning ana. Motor. Motor din ha. Emergency Motor na. parking 500M. Emergency parking for vehicular breakdown only. Share this sidewalk. The beauty of Cebu. Look at that. Salamat sa nag-drive sa taxi karon. Og si Mama nasa Luyuma. Musta ka? So, ayaw. Okay. Wasap pa. Good. Oh, customer service center. Wala. Customer service center. RFID. Cash RFID. Nalagi lane 7, 8, Sa cash. 9. Kanang bayad ni? Sa bayad? Oo, katong na murag ka na. Okay ra ni nga nag-anak ko? Video? Oo, Wala ra? Lagi. Ay, siya to. Pero para mako anak nato. Wow! Just a nice experience. Beautiful experience here in Sisilex. Nice. Muro tag na sa gawas. Okay. No smoking. Fasten seatbelt. What na seatbelt? Ay, kang iwa. Nagbuba ni siya. Wait, seatbelt? Na, napikas.
Nagkubuan niya siya gilingkurang tambok diha. Ako ni paayo. Magtingog mo na diha, God. Ano diri? Oh, diha sa diha. Suot ni diri. Oh, magtingog mo gud Sa diha. ako sa sa RFID. Kana bang mura na siyang tagang kag sticker bitaw nga Ha. inigtungod diha kuno na kag sensor ablihan ra ka. Ha. Okay, Wa lang. man siya. Balik. Wa mo ari sa dato. Ari Okay, sa. nanak ko seatbelt. Ay, Ari no, sa kung dili bag. di aman din bayad. Open na kung bag. Ayan. Wa man siya nang Guys, kuan to kuan. open. Ang kanang na RFID kuan man na siya kanang naman ay sticker diha. Igo ngadto. Here we are. Unsa to ang RFID unsay meaning? Mo sa meaning ana basta Naa sa kana. wala. Okay. Umulukat mi. Oh my. Si mamang driver ay Unsay nagbubayad. meaning ng RFID? Unsay meaning? Si mamang driver. Unsay gibang? Unsay gibang? Baboy sa kibo. Kita pa ka. Di na na yung meaning. Nanay meaning. Na siya niya. Look at here. This Okay, is siya the mo. Lex. We're now arriving at Naman siya trabaho na. Cordoba. Is this Cordoba na? Abot siya na sa Rita. Are we in Cordoba Boss, yeah. already? Nanatas Cordoba? Anak pa. Tara Hindi dito nga po. na, Dito, Cordoba. the right side. At the right Kita, side saan corner. Palip turn na. day. And kami ari mi sa left side corner. Left side na pag corner. Thank you so much. It was a nice experience we ever had. Sa among late registration, magpaabot na lang misawag sa April 4. At last, humanag yun ang among pag-process. Please don't forget to like and subscribe.